Dahil sa mga nangita dahil sa ko ang bagong FB account, so i-search lang dahil na ninyo dahil ang Emerly Upadasi, dayon mo gawas na dayon na kana nga page dahil ang beauty skin. Kay lagi dahil kana manggod nga beauty skin nga page nako dahil is dili pa nako siya karon mainisdan og ngalan nga Emerly Upadasi. Mao lang dili pa jud na ninyo siya mak-search or di pa niyo makita. Pero pag i-search gali na ninyo ako ang ngalan dahil nga Emerly Upadasi, is mo gawas dayon na nga page dahil nga beauty skin sa ubo. So kana nga profile pic is mao na nga ko ang account na bag-o karon. So mao na yung i-search dahil ang Emerly Upadasi nga ngalan dayon mo gawas na dayon na ang beauty skin automatic. So makita na din na ninyo sa ubos dayon nga naay nakabutang nga beauty skin. So mao na nga akong Facebook sa mga nangita no kay lagi naglibog po sila day baday mao nang dili ko makita sa ko ang mga followers sa una. Kay lagi day is dili ma-search ang ako ang ngalan nga Emerly Upadasi. Kay lagi day kanang 300k followers na ako nga account day is na suspended pa na siya karon day. So wa pa na siya na-recover day mao nang nagbuhat ko lain nga bag-o nga Facebook page. So for now day no is beauty skin pa na ang ngalan sa ko ang page pero after 2 months ana day is ilisdan gyapon ako na siya Emerly Upadasi. So makita na gyapon na ninyo ug ma-search na ninyo nga ngalan. Mao na sa mga gustong mo adto sa ko ang Facebook page, so i-search lang na ninyo ang Emerly Upadasi dayon mo gawas na dayon na ang ako ang page nga beauty skin. Ug mao ra day today no by mo oy.